Hey, what's up mga tats? Karong gabi una, moadto ta sa tong amigo nung nga namaliglag sapatos kay iya do tang tagaan og discount. Siyempre, kay sapatos sa tong toyo para kinanglanon po na to na kung asa tong lakaw og pangpapugi po taragsa. Maunang na ako diha, tan-awa ra guna yung sapatos oh. Perting daghana. Sa tinuod lang mga tats, walay amigo-amigo sa kuha basta ako mo palit diha. Siyempre, kay ilang matang gipaadto, mao din ni mga tawhanan ni nga lag-B-boy o kato sa wala, mao to si nga lag-Bernie. Siya ang tagiya ni sapatosa, ang pangalan siyang page niya, Sapatos ni Angkol. So kung gusto mo mo-add bisitahan ang page niya. Mao na mga tawhan nga sukod sa una, amigo kay nako na, supportive kay nako na og ihang mama. Si hi ba hi? Hi. Yes. Kana. Kaya nagluto ba sa garo pre? Ay po, ang sabon. Kuya, oy. Di basta-basta. Pulutan na mo niyo niya mga tats kayo. Bulaloon. Ang giinom. Kabayo. Amazing. Yun. Oh, grabe naman nga sapatos. Hindi na basta-basta. Pit, di ba niyo martuha? Asa pa na no? Di rin naman sa okay ni Angkol. Tag 250, 150. Pwede ta. Eh mo 500. Kuha na, achop na. Naalin mo. Tanawa mo no? Pakuhaan niyo sa 200 to 50. Amazing. Ito ba to? Ato din ipalitan. Abi na kung maulan na inegosyo. Naapo dyan okay. Grabe nga talent. Di lang kayo okay mga tas. Naapay. Sa mali ay. Wow. Iyaw, negosyo ni mo igan oy. Ang dami ng negosyo mo ha. Wow. May pampapugi pa. May mga, wow, grabe. Dili lang kay sapatos ang ibaligya sa amigo. Kung dili. Wow. May bulalo. Alin ka, lumapit ka. May bulalo. Grabe. Grabe negosyo. Katato pa dyan eh. Grabe ah. Dito na tayo tirira. Grabe may mga sponsor. Di magaga. Nagkahanag ano eh. Mga tato. Wow. Pwede ka magpatato din sa kilikili, sa whatever you want. Alam mo na. Grabe no? Itong, oy, papupugi pa. Oy, pugi na ko. Di na ako magpapugi. Pugi na ko. Ayan mga tats. Maulan sa to. Kay mangukay sa ko dali. Kay hotdog ko ni. Kay na ako dalang budget gamay. Kita kits. Thanks!